Bantay lang tawhanak, di mo bayad og utang. Three, 4, 5, 900. 1,000 raday gipahilam sa ako Kaigo baka ni sa akong obligasyon. Short yung kuha ba? Brother, diri ron no. Utang ko kwarta ba? Lami naman kayo mo inog tanduay good. Tay kwarta. Mabayaran ra ko ni pag ang loadings guma. Ayo. Ayo. Nasi ko andia. Nang. Si brother nang na. Unsa may tuyo nimo? Laos diri itulak lang ng git. Ali. Oy brother, may kinaka. Adun na ko idakong katuyuan sa imo karon ba? Mula man ta kong kwarta kay mamalit tug tanduay. Ali ba? Kanhi. Ay tali ron. Kuan ba kana naginahanglan ko kwarta nimo karon dayon? Yo. Ayo na. Kini lang. Kita ba? Inutang ko na ayo na. Ano sa na? Salamat ha. Inutang ko na. Inutan. Inutang ko na. Bakit ta kwarta ba? Unsa may tuyo nimo? Kwarta gani. Unsaon nimo? Ano lang 500 do? Isa ba unsaon nimo ba? Mamalit tug tanduay. Inutang ra pud ko niya taduay ra po sa imong paliton. Bayra man ti ka inig mag-loading ang guma. Sige na ba? Di ka maluoy nako. Nanginahanglan akong lawas sa tanduay ba? Ano man ipairam ko ni nimo hiniram ra pud ko niya imo ra pong iinom. Di ka ba konsensya nako? Di ko nimo pahulman. Unsa ba day nanginahanglan na gyud imong lawas og tanduay? Oh, maintenance na ako na kada adlaw. Hiniram ra pud baya ko ning kwartahan eh. Kung baga sa kuan, indiction ba para baskog ba? Para buhay sakit? Isa ka libo ra man niya hiniram pa jud ko ni. Ay, kana lang. Ugma ba ko ni ipauli banis Ay, tagyaw. bayaran lang ko na. Bayaran ko na kwanto. Patubuan ba? 500 lang siguro oy kay wala ko Ay, kana lang tanan. Wala ko kuya ko ha. Oh, sige, kana lang. Kay wala ko kuy gamiton ako ha. Inutang ra pa ya ko ni. Oh, bayaran na ako na. Bayran niya kay ipauli ni ugma sa kwan. Patubuan ko nig 20. Uli yan. Ah, bisag way tubo basta kay. Okay. Patubuan ko nig 20 niya, break zone na isa ka buok. Paghubog na dito para So, salamat. paitatawan na. Turang kwarta para iinom lang. Nirman, rabayan po to. Matay yung bayad. Ako'y madaot, ani. 500 na lang nabilin. Safety ko ni, basig. Mautangan ako ni Ron. Mentag na si brother diri ron kanang anak ko kwarta karong adlaw ba. Mentag patangon taan ni ronda. Brother. Brother. Uy, nasa lamisa des brother ro, wani kadungog magtawag nako. Musulod na lang ko. Brother. Brother. Utang na sa bigi. Ngayon ako kwarta ron ba emergency utang din ba. Uy, inutang ra pa ya ko ni kwartahan eh. Giirman pa ya ni ganihang 500 ni gibay. Isa gamay lang bakit? Wala ko panigarilyo ko. Kung tilaok man. Nagugan akong laway lagi. Wala ko panigarilyo ba? Emergency utang din lagi ni. Grabe mga mangutang sa kuano, bisyo may padulungan. Ganiya sige ba kay pangpalit nga tandoy mo pa ni garilyo po. Sa 400 lang ba? Ano na kasi garilyo eh. 400 lang nga. 500 na lang ni akong kwarta, 100 na lang ako ako pa'y nangutang, ang inutang na ko, utangon po. Tubuan na ito na guma. Oh, 400 ra ba niya? Wala na kaya ko Dago kayo nga nakikong tilaok ba? Uga na juga kayo, di ka maluoy na ako, kumaunsa ko, kung mo pahol mo kwarta, maunsa ko ane, na. Hindi ay, mausa di ka kasi garilyo.
Mangita mo din ba na ko sigarilyo jud. Patangan sa bitag 400 sa di ka maluwa ba kay konsit. Pagtuan po konsinta oy. Ako pa pakonsensyaho ni mo na inyong mga bisyo. Wait lang ba? Kamay lang. Sus, mga pa lang ko'y kalaw oy. Bariyang mo na ugma. Oh, bayarin ako ma ha. 140 na lang. Ya, salamat kay ani. Ikaw, panigarilyo na dito. Bayarin na ugma. Saan ang mga tawanan niya? Puros naman bisyo ang pangkamutan. Sabi nato kung sa gamitan. Panigarilyo, pang-inom. Wala. 140 na lang bilin sa akong hinirman para ba ito? Saan naman po'y gamito na ko ano eh? Akong inutang, ginutang. Silbi ni. Iyo. Iyo. Ay, nag-brother, sulit ko. Uy, brother! Brother! Ano ba? Emergency kayo ni. Napuro naman lang mo emergency. Katong duha gani emergency. Imo emergency food. Unsa naman food nang emergency? Mangutang ng pugyapon ka? Importante dyan ni. Importante man nila. Importante dyan ni ko. Unsa man ang importante ha? Mangutang pug kag kwarta? Oh, mautang ko kwarta. Nangahan ko rin. Unsa man imong kwarta? Ang akong kwarta ganiha nahurot nag-utang. Mao na lang gaini 100 na lang 140 na lang bilin. Nahurot na nila utang. Kuan ba? Ipalit na ko vitamins pa. Kamaluwi na ko. Lagi tubo-tubo. Aw, abi na kog bisyo na pud na imong utangan. Palit kag vitamins. Pero wa naman ko'y kwarta god. Mao na lang niyo. Sige na ba? Nakatako akong ginala. Ako wa jud. Ano? Luya pud nimo no. Sige na lang. Nagpahiram kay kwatong giinom, gisigarilyo, ikaw pa nga pang natubo ni Simuha. 140 naman lang ni, oh, hinaot nga mutubo ka ning 140. Sige na kay sige ba? Mao na lang yun na. Salamat. Salamat po. Asa man tong balay nila ko andere ay. Mo man tingali niyo. Bantay lang tawhanag di mo bayad og utang. Utang ang di bayaran. Ha! Andre! Kuan dia. Tadi. Utang ni mo. Labayon tinggal ng botelya ro. Kamu kawas niya. Antay na tawan na kap. Utang ni mo na. Huwag mo tingaling, matao yun eh. Isa! Ah! Ano? Kawas niya ba? Tagay oh! Utang ni mo ba? Asa man ka nag-inom? Ay, wala, di magkugog. Buhi ini. Sige, inom ani di mayo. Di magkugog. Asa man ka? Asa man tuyo nimo? Ano utang ni mo 500? Utang nako? Oo. Ay, ikaw may naiutang nako. Naman kayo utang, God. Asa? Tulog paulay sa tulog sa. Sa man eh? Sa man dire? Ina, asa tulog sa. Ha? Mahulay sa tulog sa. Tulog sa manok. Ay, tulog. Wa may bandere. Di man hubog. Ay, pagdala, paulay sa ba? Dili ko hubog ba? Dili ko dia, ay.
Ay na, tulog. Tulog na ba? Kay paulang hubog na kay kao. Asan tulog? Di ka matulog, dire? Adi na tulog na. Sige. Dire na lang ka stop load, oh. Top load na Utang lang. nimo. Tulog sa ugmara to magstorya ng Utang. Tulog. Di lang ka stop load. Paitan yung mga palang hubog. Sa utang nimo ba utang? Utang nimo ba pare? Tulog. 1, 2, 3, hilom. Utang pare. Hilom na ba? Katuyuan sa imuha ba? Gusto na ang katda kong katuyuan ni mo. Baga kay kag kwarta oh. Kapag kunin niya, imo rapong iinom. Unyag makonsin. Ay. Unyag makonsin siya. Hindi ka makonsin siya. Paano mo? 1, 2, 3, go. Brother. Man ba? Hindi sisikin eh. Bus kayo mo tingog ba? Ano ka ba? Zinzin eh. Bus kayo. Tanti dun eh. Ang kami ang importante. Mas importante dun eh. Kuha. Oo, dahil. Iputol ba mo? Ano ba? Importante hindi. Importante lang. Mas importante na ito. Ano eh? Sige. Dire, balik na. Tagay. Sige. Sige. Basta ka nag-inom. Murag No? lumon. Dili. Adik siguro. Dili. Dili lang kas babang upload lang ka. Okay. What? Paitan yung mga palang hubog. Sa utang nimo ba utang? Tulog. Sige,